Sukad pa sa una Kaon kag balangoy? Ha? Kaon kag balangoy? Kaon kag balangoy? Kaon? sud sa panginabuhi apanon saon nga pobre man lang ang namatan ko nga ginikanan. Dawaton ko lang ang tanan. Apan bisan pa ni anang tanan, nagmalipayon ang akong nanay, tatay, igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan. Oh, dili ka gyud pasagdan. Ulanghoy kami, saging kamuti, ang among pagkaon nga mga lagok mo sa kalisod karon na among giantos aron